May adlaw na usab kaninyo mga igsoon ko sa Ginoo o ginaot nga aduna usab ko i-share kaninyo may tungod sa pulong sa Dios mga igsoon. Samtang gapamalandong ko sa Ginoo mga igsoon kining paghimo na ko og video mga igsoon. Nga samtang ko pamalandong sa Ginoo kaingon ko mga igsoon nga sa kadaghan sa nakalanlain nga hubad sa Biblia mga igsoon aduna usab nakalanlain nga pagsabot usab may tungod sa kasulatan mga igsoon kung ato kay siya mga pamalandungan mga igsoon adunay nagkalanlain nga pagsabot usab may tungod sa pulong sa Dios tungod kay sa nakalanlain usab nga mga ubad diya sa Biblia mga igsoon mo na kung ato kay siyang pamalandungan mga igsoon aduna po siya ilanlain pud og pagsabot usab ug lanlain usab pagubad usab sa pulong sa Ginoo mga igsoon labi na gid ngadto sa nagatuon o nagabasa usab may tungod sa pulong sa Dios muna mga igsoon kung ato kay siyang pamalandungan o ato di siyang sabton kayo di ay ang pulong sa Ginoo mga igsoon nga bisan pa sa nakalanlain og hubad mga igsoon diya sa Biblia mga igsoon apan unsay katuyoan sa Ginoo ninyo mga igsoon nga iyang gipadala ang iyang Espiritu Santo mga igsoon kung ato kay siyang basahon diri sa ikaduhang Pedro mga igsoon 3:16 nga mo na mga igsoon kung ato kay siyang pamalandungan kini nga pulong nga daghan kaayo ingon mga igsoon nga diya sa pag sabot mga igsoon apan ang giingon ni Apostol Pedro diri mga igsoon sa 3:16 ikaduhang Pedro 3:16 ingon siya diri kining mga butang nga iyang gihisgutan sa tanan niyang mga sulat may mga butang nga lisod sabton sa iyang mga sulat nga gituis sa mga walay alamag og sa mga tutuon sama sa ilang gihimo sa ubang bahin sa kasulatan og sa ingon nagtukmod sa ilang kaugalingon ngadto sa kalaglagan mo na mga igsoon ko ato kay siyang sabton nga nagsama sa tong gibasa diri nga adunay day ingon siya diri mga igsoon nga may mga butang nga lisod sabton sa iyang mga sulat nga gituis sa mga walay alamag og sa mga tutuon sama sa ilang gihimo uban bahin sa kasulatan mo na mga igsoon tungod sa nakalanlain nga pagubad sa kasulatan mga igsoon sa pulong sa Dios mo na mga igsoon aduna po nakalanlain pod og pagsabot og lanlain usab pagubad usab may tungod sa pulong sa Dios mga igsoon mo na mga igsoon sa diya nga pamaagi mga igsoon nga diya sa atong pagsabot usab sa pulong sa Dios mga igsoon diya po nato mapamalandungan mga igsoon ko unsa gid ang tinuod nga pagsabot gyud sa pulong sa Dios unsa gid ka tinuod mga igsoon ang atong pagtuman sa kabubuton sa Dios mga igsoon pinaagi siya mga pulong ko unsa gid ang insakto niini nga pagtuman o pagsabot usab may tungod sa iyang pulong mga igsoon kung ato kay siya mapapalandungan mga igsoon sigon sa tumabasa diri sa unang Korinto mga igsoon nga sa unsa nga pamaagi mga igsoon nga ang pulong sa Dios ato gid kini siyang masabtan mga igsoon kay ingon siya diri sa unang Korinto 2 mga igsoon atong basahon ingon siya diri sa 13 ta magsugod mga igsoon ingon siya diri sa unang Korinto 2:13 paingon ni siya sa 15 mga igsoon akong basahon busa sa atong pagsaysay sa espirituhanon nga mga kamatuoran alang niadtong nakabaton sa espiritu wala kita magtudlo ginamit ang mga pulong sa kaalam sa tao kundili sa mga pulong nga gitudlo sa espiritu apan ang tao nga wala magbaton sa espiritu dili makadawat sa gasa nga gikan sa espiritu sa Dios siya dili gayon makasabot niini og binuang kini alang kaniya kay ang ilang bili masukod man lamang sa espirituhanon sa sukdanan sa 15 mga igsoon ang nagbaton sa espiritu makahukom sa bili sa tanang butang apan walay makahukom kaniya muna mga igsoon ko ato kay siyang sabton mga igsoon sigon diri sa atong mabasa sa unang Korinto 2 sa 13 pingon sa 15 mga igsoon kung ato kay siyang mapalandungan nga nag-ingon siya diri mga igsoon nga ang espiritu mga igsoon mao gini siya magatudlo diha may tungod sa iyang pulong mga igsoon muna nga unsa kayo ka minundanon ang Espiritu Santo mga igsoon nga diya sa atong pagkinabuhi mga igsoon labi na gid sa pagtuon nato sa pulong mga igsoon labi na gid sa atong mabasa sa pulong sa Dios kinahanglan mga igsoon nga magampo kita nga giyahan kita kanunay sa Espiritu Santo mga igsoon aron diya usab nga pamaagi nga
ang atong pagsabot o paghubad diya sa pulong mga igsoon, bisan pa sa nakanalain pa kini siya nga hubad diya sa Biblia mga igsoon, kung naang balang Espiritu Santo mga igsoon, masibo gid kini sa kabubuton sa Dios mga igsoon, tungod kay namay ang espiritu nga magtudlo nini mga igsoon, di ba? Ang espiritu mao may ato magtutudlo mga igsoon, mo na nga kung ato kay siyang mga pamalandungan usab nga sa diri nga pamaagi nga ang tao day mga igsoon nga walay ingon ba nga nagtuon lamang sa pulong sa Dios o nagabasa lamang sa pulong sa Dios mga igsoon, kung wala ang Espiritu Santo mga igsoon, o sige ingon ni Apostol Pedro mga igsoon sa atong gibasa ganina sa unang sa ikaduhang Pedro 3:16 nga ang mga tao nga walay alamag mga igsoon mo na ilan na lang tuison mga igsoon ang pulong sa Dios. Pero kung ato kayo siyang mapalandongan usab pinagi usab sa Espiritu Santo mga igsoon nga mo'y maghatag kanatog lamdag mga igsoon, sibo usab kini sa kabubuton sa aman mga igsoon ang atong pagtuon o ang atong pagsabot diya sa pulong sa Dios mga igsoon. Mga igsoon, ako kining gitagan og pagtagad usab mga igsoon, labi na usab sa paghimo og video mga igsoon, tungod kay bot ako mga igsoon nga ang tanan usab makabaton gid og bahin sa Espiritu Santo mga igsoon, kay nga naman wala may lain nato nga magtutudlo gawas lamang sa Espiritu Santo. Muna mga igsoon, kung ato kay siyang mapapalandungan diri sa atong gibasa diri sa 14, apan ang tao nga wala magbaton sa espiritu dili makadawat sa gasa nga gikan sa espiritu sa Dios, siya dili gayon makasabot niini og binuang kini alang kaniya. Mo na mga igsoon, ko ato kayo di ang mapalandungan kini di ang pulong sa Ginoo mga igsoon, ko ang tao mga igsoon kung dili ginya masabtan mga igsoon, mo na nga sa di nga pamaagi mga igsoon nga ilabing kawang lamang ang mga pulong mga igsoon, no? Labi na gid sa makadungog mga igsoon, para sa kanila binuang kini mga igsoon. Mo na mga igsoon, bisan pa daghan sa nakalanlain nga nagtuon may tungod sa pulong sa Dios mga igsoon, pero makaingon ta mga igsoon nga aduna gapoy kulang gyapon diya sa pagpasabot usab sa pulong sa Dios mga igsoon, labi na gid mga igsoon nga gitun-an lang ang pulong pinaagi lang sa tawhanong kaalam. So sigon sa tumabasa ni sa unang Korinto gyapon mga igsoon, ingon sa diri sa 4 igsoon ingon sa diri sa unang Korinto 2:4 mga igsoon, paingon sa 5, ingon sa diri, og ang akong pagpanudlo pagwali wala ko inhimua sa hinahasang mga pulong sa tawhanong kaalam, kun dili pinagi sa dili malalis nga gahom sa Espiritu sa Dios. Busa ang inyong pagtuo wala magbarog diya sa kaalam sa tao kun dili diya sa gahom sa Dios. Muna mga igsoon, nganong gisulat kini ni Apostol Pablo mga igsoon nga aduna day kaalam usab day nagikan lamang day sa tao lamang mga igsoon diya sa pagsabot sa pulong sa Dios. Muna mga igsoon, muna yung pasagi sa ni Apostol Pablo nga kinahanglan gid ang atong pagtuo sa wala nagikan sa kaalam sa tao kundi nagikan gid sa gahom sa Espiritu Santo mga igsoon. Kay mao kini pinaka-importante alang kanato mga igsoon diya sa atong pagkinabuhi nga naa gid ang balang Espiritu Santo nga gipadala ni sa atong Ginoong Hesukristo mga igsoon, nga ang iyang Espiritu Santo kay nga naman mao kini ang magtudlo sa tibuok nato nga sa atong pagkinabuhi mga igsoon. Sa panahon ni Kristo mga igsoon, si Kristo giniya sa Espiritu Santo mga igsoon, di ba? O ato kay basahon diri sa Lucas mga igsoon nga bisan pag ang atong Ginoo mga igsoon nagbaton gyapon siya og Espiritu Santo nga gikan sa Ama nga gihatag ngadto kaniya, wala siya nagpamatuod sa pulong sa Dios nga gikan lamang siyang kaugulingon, kundi mga igsoon nagpamatuod siya pinaagi usab sa balang Espiritu Santo. Atong basahon diri mga igsoon sa Lucas 4, ingon siya diri, si Jesus nga napuno sa Espiritu Santo mibiya sa Jordan og gidala siya sa Espiritu ngadto sa kamingawan ambak ta sa 14 mga igsoon. Unya mipauli si Jesus sa Galilea og diha kaniya ang gahom sa Espiritu Santo, mikaylap sa tibuok kayutaan ang balita may tungod kaniya. Unsa nga mga igsoon nga bisan pag si Kristo ginamanduan sa Espiritu Santo mga igsoon, no? Nagkuan gyapon ang atong Ginoo mga igsoon, nagbaton gyapon sa Espiritu Santo nga maogid nagtagtudlo umoy nagbando usab ngadto kaniya mga igsoon, no? Og diri sa 18 mga igsoon, tong baka sa 18, ingon sa diri, ang Espiritu sa Ginoo ani kanako, gidiyogan ako niya aron pagsangyaw sa mga balita ngadto sa mga kabos, gipadala ako niya aron pagsangyaw sa kagawasan ngadto sa mga binihag og paghihiuli sa pananaw sa mga buta,
pagpagawas sa mga dinagdaog. Kuato kay sa mga pamalandungan mga igsoon nga bisan pagali ang atong Ginoo mga igsoon si Kristo nga nag-ingon siya nga ang espiritu sa Ginoo ania kanako no bisan pa ngadto kanya gali nagbaton pag isa sa balaang Espiritu Santo mga igsoon ngadto kaniya og nagwali siya pinasikat sa balaang Espiritu Santo mga igsoon you know kay nga naman mga igsoon kay mao man ang kabubot usab sa amahan nga gipadala nga gihatag ngadto kaniya sa iyang anak nga mao si Kristo mga igsoon mausab ang pagkinabuhi ni Kristo mga igsoon diri pa siya sa kalibutan mga igsoon nagbaton gid siya og balaang Espiritu Santo mga igsoon og mauusab kini nagpamatuod pinaagi usab sa mga pulong wala siya nagpamatuod mga igsoon si Kristo sa iya lamang kaugalingon kundi nagpamatuod siya nga pinaagi sa Espiritu Santo mga igsoon muna nga mainundanon kay mga igsoon ang Espiritu Santo mga igsoon alang kanato labi na gid sa pagtuon sa pulong sa Dios mga igsoon bisan pa tuod o nagkananlain nga mga hubad ang Biblia mga igsoon apan kung naang balang Espiritu Santo mga igsoon sibo usab kini sa kabubuton sa Dios mga igsoon kung unsa apod ang iyang katuyuan may tungod usab sa kasulatan bisan pa nagkananlain pag kining hubad muna mga igsoon kung ato kisang mabasahon sa ika-2 Timoteo adunay giingon sa ika-2 Timoteo mga igsoon nga no ika-2 Timoteo 3 16 pingon sa 17 ingon sa diri mga igsoon ako masahon ang tibuok kasulatan no uban sa lamdag gikan sa Dios og mapuslanon kini alang sa pagtudlo sa kamatuoran unsay ang giingon mga igsoon nga ang tibuok kasulatan ang sulatan sa lamdag gikan sa Dios man mga igsoon asa nagikan ang lamdag mga igsoon bitungod sa iyang kasulatan gikan sa Ginoo mga igsoon unya wala lain Ginoo nga wala may lain Ginoo mga igsoon nga gipadala sa anak mga igsoon mo nga mao si atong Ginoong Kristo wala may lain Ginoo di ba mao man ang balaang Espiritu Santo mao na kana mo maghatag kana tog lamdag mga igsoon may tungod sa kasulatan akong padayon mga igsoon og mapuslanon kini alang sa pagtudlo sa kamatuoran muna mga igsoon unsa ba giingon mga igsoon pinaagi sa espiritu mga igsoon mapuslanon kini nga magtudlo sa kamatuoran ang kamatuoran usab mga igsoon mao man ang Espiritu Santo ang pulong usab mga igsoon kamatuoran usab mao kini ang magtudlo kanato ang balaang Espiritu Santo may tungod sa kamatuoran nga mao ang pulong sa Dios mga igsoon muna no kuato kisang mapamalandungan usab nining tanan no og sa pagbadlong o pagsaway o sa pagtudlo unsaon pagkinabuhi no unsaon kinabuhing no matarong sa 17 aron ang nag-alagad sa Dios masangkap pag-ayo sa maandam sa tanang maayong buhat muna mga igsoon kung wala day ang Espiritu Santo mga igsoon dili kita masangkapan sa eksakto nga mga maayong buhat mga igsoon o mga matarong nga buhat mga igsoon nga gikan gid sa Dios kini man asa nagikan ang pagkamatarong mga igsoon pinaagi sa iyang gahom nga iyang gibilin sa mata ko sa kanato pinaagi sa iyang Espiritu Santo mga igsoon kay dili ta makabaton og matarong nga mga buhat mga igsoon kung wala ang Espiritu Santo nga maoy magagiya kanato maoy magatudlo kanato mga igsoon mo na nga pinaagi usab sa no nga pinaagi usab sa pagsaway no pagbadlong kanato mga igsoon o pagtudlo kanato mga igsoon kung unsaon ang pagkinabuhi sa matarong naa diya kanunay diya sa Espiritu Santo mga igsoon kay naman kay ang Espiritu Santo mao kana magtudlo kanato sa himpit nga pagkamatarong mga igsoon mo na nga diya gyud sa pagtuon sa pulong mga igsoon kinahanglan gid naa gid ang Espiritu Santo mga igsoon aron diya sa atong sa 17 aron sa atong pag-alagad mga igsoon masibo gid sa mga maayong buhat mga igsoon masibo gid sa kabubuton sa Dios ang atong pagkinabuhi pinaagi sa mga pulong mga igsoon nga naa gid ang balang Espiritu Santo muna mga igsoon importante kay ni sa atong kinabuhi ang pagkinabuhi nga naa ang Espiritu Santo mga igsoon tungod kay ang Espiritu Santo mao kini magatudlo sa tibuok kamatuoran sigon sa tumabasa diri sa Juan 17 sa 17 usab mga igsoon nga nag-ingon siya diri nga himoa silang imo gayud pinaagi sa kamatuoran ang imong pulong kamatuoran mo na mga igsoon no himoa silang imo gayud pinaagi sa kamatuoran mo na mga igsoon wala may laing kamatuoran no ang Espiritu Santo kamatuoran di ba ingon sa unang Juan sa 5 city dito sa King James nga hubad mga igsoon nga
Nag-ingon siya dito nga ang kamatuoran mao man ang Espiritu Santo. Mo na mga igsoon, kinsa may muhimo ni ini mga igsoon may tungod sa kamatuoran, di ba? Ang Espiritu Santo maoy magpamatuod pinaagi sa iyang mga pulong. Mo na mga igsoon, importante kayo bisan pa tuod o nakananlain nga mga pagubad sa Biblia mga igsoon, importante na ang balang Espiritu Santo kay ang balang Espiritu Santo mao kini magatudlo sa sibo gyud sa kababuton sa Dios mga igsoon. Mo na mga igsoon, dalaygon ang Dios nining kamutagon ug ginaot nga kamuntanan mapanalanginan ini ug ang Ginoo magahatag og lamdag sa kanunay sa tong kasing-kasi ug una labi na gid nagapaminaw niini mga igsoon o nagatan-aw nini nga video hinaot nga ang Ginoo mag-aabli sa atong kasing-kasi ug una aron masabtan nato kung unsa day ang kabubuton ug unsa day plano ang Dios sa atong kinabuhi. Muna mga igsoon nini mga pulong ang Ginoo magapanalangin kaninyong tanan. Dalaygon ang Dios sana madikam God Jesus, hallelujah sa ngalan ni Jesus. Amen.